Mao ni ang tribo nga masinub-anon. Nagpuyo ni sila gikan sa bukid sa Tagdudo nanganaog kay maliko og dagat. Kani nga tribo guys, wala gini sila'y kalipay og pisot ni silang tanan kay mao man ang ilang kustombre magpabilin nga natural, walay hilabtan sa lawas, tag-as og kuyamoy. Dugay nang nabuhi ang tribong masinub-anon. Panahon pa lang sa dinosaur, naglaroy-laroy na ni sila sa kayutaan. Mao ni silang nagapanggukod sa dinosaur nga magkaratil intog dagan ang dinosaur kay mahadlok og pisot kay kuno baho og tiktik. Ang pagkaon aning tribuha guys, ang dahon sa alingatong. Walay interes sa ilimnon nga makahubog ang tribong masinub-anon. Sa unang panahon, wala ni sila'y sapot. Pero karon mahilig na sila mamalit og ukay-ukay. Kinahanglan jud nga panalipdan ang kultura, tradisyon ug kustombre sa tribong masinub-anon aron sa umaabot nga henerasyon magpadayon.